Mga 700 ka mga ka-BG nato sa Barangay Pulang Lupa 2 sa Las Piñas City ang nahatagan og accidental, death o disablement insurance sa BG Party List 108 niadtong Marso 5, 2022 nga gipanguluhan ni BG Party List 108 First Nominee Alelee Andanar Aguilar. Gawas niini nihatag usab og assistance ang BG Party List sa mga partisipante. Nagpadayon usab ang pag-apod-apod og accidental, death o disablement insurance ang BG Party List 108 sa pakigtambayayong sa Cocojan Insurance sa mga probinsya sa Surigao del Norte ug Surigao Island. Niadtong Marso 3, bisan pa sa di maayong panahon nga mitagbo sa BG team, misubang usab ang adlaw kundiin malampusong nagapod-apod ang BG Party List 108 ug accidental, death and disablement insurance ngadto sa 311 ka mga ka-BG sa Barangay Kabugao, Munisipalidad sa Del Carmen. Marso 4, nag-apod-apod usab og accidental, death ug disablement insurance sa lungsod sa San Isidro, Surigao Island ug Malimono, Surigao del Norte. Nakadawat ang 87 ka mga residente sa Barangay Tigasaw, San Isidro og accident, death and disablement insurance. Samtang 475 ka mga residente usab sa Barangay Bunyasan sa Munisipalidad sa Malimono, Surigao del Norte ang nakadawat og accidental, death ug disablement insurance. Niadtong Marso 5, dulan sa 400 ka mga residente sa Barangay 8 ug Barangay 12 ang nakadawat og accidental, death ug disablement insurance. Ug gikan Marso 6 hangtod Marso 7, sulod sa sunod-sunod nga mga adlaw, nanghatag ang BG Party List 108 og accidental, death ug disablement insurance sa mga residente sa interbarangays ug Barangay Rizal sa Munisipalidad sa Socorro. Diin hatagan og insurance ang 616 ka mga residente, lakip niini mga miyembro sa De Oro Farmers Association Incorporated. Ang insurance ID nga gidistribute sa Bisaya Gyud BG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga lideres o mga miyembro sa Bisaya Gyud kung kani man ang mga kini mupanaw tungod sa aksidente, mapalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o guban pang mga natural causes. Di nang ilang mabiling pamilya adunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod-apod nato diri sa Bisaya Gyud BG Party List 108 asa ka mang dapit sa nasod. Basta ikaw usa ka Bisaya kay kinsa pa man ang magtinabangay kundi kita-kita gyud mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!